What's up guys, sa Danak Santa Praxedes. May ko padasan nga vlog dito pinagasa dati gamot. Nagto jay nagwapong barok ni sa Santa Praxedes. Nek dugol-dugol so nakakabsat na kinatulan na. Ato buyan tayo. Ayan, dito iti gamot kakabsat. Di kita hampay maunay makamo. Iti gamot kapag agapon na kiti Santa Praxedes kagayan. Ta, di makunang gamot kakabsat. Di pan nati screen ni Inang Marimar. So deta number 1 na rami dito'y Santa Praxedes. Yan, Inang Marimar. Ya, puspusan na kakabsat. Tano may katli danum na. Kan pilyan na. Ang tagamin di kita nakatipon nga ako ruot na tagdumay so nga pilyanda. Sta, puspusan na nga permi. Tapos na may kat di kaya tubog na. Ano tawag natin ako lang? JJ Container. container da nga pagbag daw. Ah. Sana hindi pa diya eh. Aramit guys. Ito hindi gamot. Kakabsat. Ne. Hello. Ate gas ni mas. Oh, nagadunay sa nga planggana. Dito yun urnong. Oh, second step. Ipanakin dito basit nga laba nga day screen na. So ito ti nakasize nga pagipanan ti gamot sa tanto ipalipat dita puraw nga papel ta ay sa nga planggana kabsat ado mapagpalinan na tayo yun. Yan mga 60 nga pieces kasi jay kada tama ba jay may isang nagabakot nga pa nagal-arad jay nga kadwanan ni Lolo Rohel vlog. Hello guys, nagadugamot ni guys. Check niyo mga ko guys. Papang ko ni Boy Mama guys. Pasan kakabsat. Oh, nagadunay gamot. Dito tayo sample na tapos ibilagdan to kakabsat. Siyempre, dala tama gwardiya kakabsat. Ito na yung tibarok. Salingo. Dito yung mutay salingo kakabsat. Detan, datay finished product kakabsat. Nagimas nga ilok. Detan, dried. Uray niya nga pangilotwam. Nagimas nga ilaok. Itlog, wano gulay. Alat naga na naman ready guys. Pugita. Alat naga na dito guys. Kurita. Pugita. Jay. Malala Jay. Santa Praxedes. Pugita. Wow. Sarap. Ang laki.